Pamalandong kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Pagkatinuod. Kini ang atong pamalandungan karon. Pagkatinuod. Sa lain nga pagkasulti, si Jesus miingon ngadto kang Tomas. Hikapa ako ug tan-awa Tomas. Ako tinuod. Makasulti ka ba niini? Matugutan ba nimo nga makaduol sila kanimo aron makita nila ang imong kalig-on o ang imong kahuyang? Aron makita nila ang imong pagkatinuod. Kung kita, mga katauhan ni Kristo, ang ngayan lang nga makaduol sila kanato. Tangtanga ang maskara. Tangtanga ang relihiyosong mga ali nga nagsalipod sa atong mga pagpakigbisog o mga kapakiyasan aron makaingon kita kanila, dali, hikapa ako og tan-awa. Ako tinuod. Dili pa ako hingpit. Gakalisod ako sa akong mga anak. Nakigbugno ako sa akong mga kloyahon ug mga bisyo. Dili ako makabasa ug makaampo kanunay sumala sa gipaabot. Apan ako anak sa Dios. Naghimo siya kalainan sa akong kinabuhi ug makahimo sab siya ni ini kanimo. Si Gandhi kausami ingon, kung makakita ako Kristohanon nga sa tinud-anay sama kang Kristo, ako magkristohanon usab. Apan ang mga Kristohanon nga yang nakita mao sila nga nagwali og gugma apan nagkinabuhi nga dunay pinalabi og namintaha. Nagtudlog pagkamatarong apan mapahimudsanon sa mga kabos ug sa mga linupigan. Panahon na sa urig o sa tiunay. Si Jesus gitawag nga maayong magbalantay. Ang pulong maayo nagkahulugan og madanihon. Madanihon ka ba? Sa dihang maipon ka sa grupo, madani ba sila kanimo o mabugnaw sila kanimo? Ang imong magasinatian sa simbahan, mga butang ba nga pagailugan sa merkado sa panginabuhi sa kalibutan? Makaingon ka ba kanila, hikapa ako og tan-awa, ako tinuod og dili mini. Sa mitugtugaok ang manok, si Pedro na hinumdum sa iyang gisulti kang Hesus. Kung kinahanglan man nga mamatay ako ban kanimo, dili ko gayon ikaw igalimod. Marcos 14:31. Ang gutlo sa kamatuoran miabot kang Pedro ug moabot usab kini kanimo. Sakalit lang imong makita sa imong kaugalingon ang mga butang nga abi nimo wala diha kanimo. Ang Dios magatugot sa bagyo sa paghuros kanimo aron paliron ang mga nagatabong sa imong mga kaluyahon aron makita og maatiman nimo kini sila. Usahay ang mga bahin nga imong gituuhan nga diha kalig-on mao di ay ang natago nimong kaluyahon. Nasayod ka niini, di ba? Tingali naanad ka nga mopakita nga lig-on ka gyud ug nga naa nimo ang tanan. Apan karon gitugutan sa Dios nga hubuan ka nining tanan. Ang imong pagsalig sa kagalingon na lumpag ug ang garbo na bisto o nadayag. Si Apostol Pablo miingon, wala kita magsalig sa unod. Mga taga Filipos 3:3. O sa lain nga hubad, nag-ingon, wala kita magsalig sa mga tulumanon o sa atong mga binuhatan. Sa diha lang nga mahibalo kita ni ini nga patukuranan. Nga dili diha sa atong katakos o abilidad, kundili diha lang sa grasya niya. Nga makahimo kita sa mga butang nga may bili sa eternidad. Masayon kining sultion. Apan ang pagpadulot ni ini sa atong alimpatakan, maoy lain na usab nga butang. Si Pedro na usab humani adtong gabi una. Diha sa grasya sa Dios na ang iyang patukuranan. Sa nahibaluan niya nga ang Dios magabatok sa mga mapahitason. Apan sa mga mapahiubsanon, siya magahatag og grasya. 1 Pedro 5:5.
Ang bagong hubad nagaingon, sumpuon sa Dios ang garbuso. Apan kaluy-an niya ang mapainobsanon, ang pulong sa Dios. Sa musugod ka sa paguna-una, sa pagbuhat sa paagi, nga iya sa Dios, bakikawan ka sa sinugdanan. Daw sa pakitang tao, o pakaaron ingnon lang kini. Apan sa tinuan nanay, dili di ay. Ang mga taga-Efeso 4:23 nga to sa 24 nag-ingon, magpabag-o kamo diha sa espiritu sa inyong salabutan ug isulob ninyo ang bag-ong pagkatao. Magpabag-o kamo diha sa espiritu sa inyong salabutan ug isulob ninyo ang bag-ong pagkatao. Ingon ini ang paagi. Bansaya o praktisa nga magmaayuhon ka ngadto sa uban hangtod nga maanad ka niini. Bansaya o praktisa nga musimba ka madomingo hangtod nga bakikawan ka na kung makapalta ka. Bansaya o praktisa ang paghatag ngadto sa Dios hangtod maanad ka nga mura kanalag ng umra. Bansaya o praktisa ang pagsulti sa tinuod hangtod nga paitan ka na sa imong baba kung mamaka ka. Bansaya o praktisa ang pagsulti og maayo o positibo hangtod nga ang mga pulong nga negatibo mawagtang na sa imong bokabularyo o kapulungan. Gikinahanglan lang ang makanunayon nga pagbansay o pagpractice. Moingon ka, di ba na pagpakaron ingnon o saling kapaw ka lang? Lain ang naa sa imong sulod ug lain sab ang imong gisulti o gibuhat. Ang tubag, dili. Kini mao ang pagbansay o pagpractice sa imong kaugalingon aron nga makalakaw ka sa bag-o o pinasahi nga dalan sa imong kinabuhi. Usa kini kapag deklarar nimo nga sukad karon Ginoo uban sa imong tabang isulob ko na ang bag-ong pagkatao. Pamalandungi. Magampo ta. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, salamat niini nga pamalandong karon. Tabangi ako, o Dios, nga sugod karon maka kinabuhi na ako diha sa kabag-uhan sa akong pagkatao nga makita diha sa akong mga gawi. Alang sa imong kadungganan ug kahimayaan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayon karon ug sa umaabot hangtod sa sunod Martes dinhi sa Amerika ug Miyerkules diha sa Pinas pag ayo-ayo.